Unang misteryo mo ang may mayakong pagkabanhaw. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Ina at Kasulig sa mga sala. O Jesus ko, basero kami sa aming mga sala, tuwasa kami sa kalayo sa impyerno, o dalaan ko naman kalag sa purgatorio nga pisalang, ilabi na katunag kinahanglan sa iyong kalooy. Siyang Ginoong Diyos manakan mo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Ina at Kasulig sa mga sala. Sa mga tanan. Magimaya ka Maria, nga napuno ka sa grasyang Ginoong Diyos manakan mo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inaan ka sa Diyos, gampong kami mga sala, kami sa oras ng kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno ka sa grasyang Ginoong Diyos manakan mo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inaan ka sa Diyos, gampong kami Magimaya ka Maria, nga napuno ka sa grasyang Ginoong Diyos manakan mo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Magimaya ka Rayna, magipayo ngat ko sa langit. Gampo mo kami. Rayna sa Santo Suyamot na Rosario. Gampo mo kami. Rayna sa pamilya. Gampo mo kami. Rayna sa kanina. Gampo mo kami. Pwede sa Diyos na nagawutang sa mga sala sa kalilitan o sa kanilang. Pwede sa Diyos na nagawutang sa mga sala sa kalilitan. Pwede sa Diyos na nagawutang sa mga sala sa kalilitan. Igampo kami sa inahan sa Diyos. Magampo kita, o Diyos ng santo ko naman, sa ating sila pinabuhan, pangatalang sa pagkabahan, na ang pagdamo ang kaluwasan. Itugon ang namiyo kami, ang sa pagkahandong sa mga misteryo sa Santos Rosario, sa ulay na Birhen Maria, matuloy na ang pag-asul, mauna sa ang ani na Kristo na ang maong ari. Ang Kristo panabang na pagiging ang tapang na hindi ka nato. Sa ngayon sa mahal sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ay nasa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Agaka kami magkusama, luluwas. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan, upang inawa kini among mga pag-ampo. Ngagikan gayud sa kasing-kasing namon, hangapa tuwaw panlimbasong upagpahaliw. Tuwasa kami sa